Hello guys! Maayong adlaw! My Antis here and welcome to my channel. So today guys, mag-food crawl ta diri sa Tagum City. So we will be visiting mga food establishments, mga 3 yata kabuok, together with the Tagum vloggers. So kung gusto ninyo na musabay sa amoa, please keep on watching. Alright, so naan ako diri karon sa Lapu-Lapu Street. Time check, it's 1:55. So 5 minutes na lang mag-start na ang event. So first stop na to for today is Neng's Tuna Kamayan. So murag branch yata nila, second branch or third branch, I'm not sure, mangutan na ta later. Another branch ni sa Neng's Tuna. So ayun, nara sila na dili makita. Ako na lang tarungon nun niya og kuha, no? So ang Neng's Tuna Kamayan, mag-open sila, grand opening nila on September 8, 2019. So nana siya karon sa Lapu-Lapu Street, ang akong ginatawag na food district sa Tagum City, kay naglinya gyud ang mga kan-anan dinhi. So ayun, munaog na ta kay aron i-check out na nato ang ilahang mga menu and mga una ta, tama-tama. Wala pa ako nag-lunch. So update later. So ayun, nibalik sa ako dari sa sakyanan kay kuan, wala pa sila. Wala pa sila naabot. Ako pa lang. Ay na si Tagum City Guide. April! Sarado pa. Ali, init kayo dira. Ali. So na si April. Yeah, si Tagum City. Tagum City. Oh, lagi Tagum City Guide. Tama, ano ba 'yan? Dali, kainit kayo dito. Hi. Hello. Hello, say hi. Si April of Tagum City, guys. Kumusta kayo? Nag-init gani. Ayun, so naanami diri sa sulod with Denoy. Hello, say hi. Si Boy Pimple, si Ma'am Charmaine, and yes, si Gab, si April. So ayun, mag-take sa mi picture sa food, then mga unta later. Murag kanigid akong bet, native na manok, fried whole chicken, tapos native siya. And then, Seafood Express, my favorite yun, as in seafood. And kana siya, lambay, nailambay. So yes, hello guys! So I'm here with Ma'am Deng. Hi Ma'am! So can you please kanang tell us about next? Sige lang good Ma'am! Maulaw si Ma'am! Mag-chika-chika lang ito. Mag-anong relax lang good Ma'am. Anong nakaisip na mag-get mo na mag-branch ni Daria sa itong ginatawag na food district sa Tagum sa Lapu-Lapu? Mas kuan mag-diri kay na ika-parkingan, tapos mas convenient sa mga customer namin sa diring area, tapos i-aircon. Kuan na po mi nga na aircon para sa family pag na mga gathering, magka-kuan sila ka na relax sila, dahil sila sa among lamig. Oh, yes! And speaking sa food, unsa atong mga house specialty diri Ma'am? Ang specialty na mo diri is yung sugbakil, tapos yung mga adobo na hindi adobong walang baboy, yung mga part lang ng fish, like bagaybay, tendon, sisig,
So daghan tag pwede i-try din hi sa ilahang second branch sa may Lapu-Lapu Street. So pwede invite nimo sila ma'am. For our mga suki, come and dine with Neng's Tuna. Barato, tapos lamian ang amo ang food nga sa inyo, i-serve na mo sa inyo. So, mas healthy siya, mas barato food dito sa Neng's. Yes, non-pork ba tayo? Yes, opo. So walay pork din hi, more Mayroon on din kaming native chicken, yung buo na adobo fry, tapos yung mga tinola na chicken, barbecue, chicken. basta native lang lahat. So, beef ma'am wala. wala kaming beef. So chicken, seafoods. Seafoods at saka yung fish. Yes, yun. Thank you so much, Ma'am Neng. Salamat po kayo sa pag-invite sa amuha. So, ayun, taon-taon mga unang kita, guys! So, i-try na ito kani. New good ni siya para sa ako. Buttered tandon. So, try na ito. Right. Kusog daw ni, kusog sa isda. So, try na ito. And ilahang fried whole chicken. So, wings. Nakuha lang akong wings. Wala akong favorite part. Native ni siya. Nam-nam kaayo. And medyo na siya kikok. Halang-halang gamay. Kain! Mga utang! Kana good. Kana the best. Kana the best. The best. Lame. Atong panita nilang chicken, ilamigin siya. Nam-nam kaayo ang iyang laman. Yes, di ba? Yes, oto si tanawa, nagkit-kit na og manok. So yun na, nagkit siya kalami. Sour. Video! Hi mga tao! Watch niyo po yung YouTube ano niya! Subscribe! Wala nga ni Kribina mo na nagsusunod. What? Shades ko mga ka-tires no? Kaya ka naman. Hindi mo magsaman! Hindi mo Island girl na ko karoon. Bye-bye! Thank you, Ma'am Neng. Thank you. Yes! Opening po tomorrow! Yes! September 8, open na sila. Please come here and dine. O, diba? Ayun. Humana. Ang first stop next is... First up, next. Our next, sir, is... Tisoy. So, asa ang Tisoy? Ikot sa Chimo! Ikaw sa Gimo, sa my priest district. So, ayun. Proceed na ta sa tong next stop. So, Tisoy is Milk more on tea, milk tea. Yes, milk tea na po. Manang lunch, snacks na po ta. Diba? Ayun. So, manabok sa ta kayo. Bawal mag-vlog. Alright. So, nanata karon sa Tisoy. Sa tong second na second stop. Second stop. So, Tisoy located sa Priest District. At likod sa Gmall, bali dito. Medyo layo pa. Gmall, then Neo. Tapos, at bang niya, ang katong na ay dating kapa. Saan na siya dira? Dating kapa. Nissan. Basta mga Nissan na mga sakyanan. So, ayun. Muna iya mga kaatbang, ang mga kasabay na mga establishments. So, ayun. I-check na to ilahang milk tea karon. So, snacks na ta, guys. Yes! Snacks na. Kauno food. Yes! Laban!
ang ilang best seller daw is Tisoy Classic. Yun. So, it's only 85 pesos ang midget and ang large is 95. Muna ang midget and then kani ang large. Ang mga now! Sus ko, nakita lang niyo. Gabi ako. Usa na siya, ma'am? Extra large? Kwan ma. Titanic ang tawag. Titanic. Tagpila po siya, ma'am. Ang Titanic ninyo. 135 ma'am. 135 pesos. Wow! So, ayun. Muna ilahang price. So, affordable lang kaayo. So, gamay lang. 10 pesos ang difference. Go large na lang kayo, guys. Kani, ma'am, unsa ni siya na snack ninyo? Kasi, Mini pancake ma'am. mini pancake. Wow. Tagpila po, ma'am. 80 pesos lang. 80 pesos. Ang isa ka, ang 12 na siya kapuan. Wow! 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 Kapanganang huwag kaon! Wow! Diba? Wow! Excited na mag-snacks! Excited kay kuno ni Dungaw gidayon ba? Oh! Matcha lover! Yan. Ayun! Matcha! Sige daw mo. Try it. Boy, So, kumusta sir? Imo ang milk tea? Yummy! Pero sa tinud na walay pabor-pabor. Wala pabor-pabor. Okay. Yes! Alright, so ako na po ang mo-try karon sa ilang milk tea. Wow, kapilusan din siya ng flavor. So, tiramisoy. So, tiramisoy. Try na ang tiramisoy. Not too sweet. Tama-tama lang. Lamig. So, kung naamoy mga hilig o milk tea din ha. So, give it a try guys. Tisoy. Pero wala din char ang ilahang plastic. Lamig yun nilang plastic. Ayun sa gawa siya, kaya. It's a 2 thumbs up for dressing. Yes. Ayun, try. Kiksuksukan dito din. Grabe oh, grabe yun oh. I-try na to ni ang pancake na. Ala! Sorry! Natuluan. Ay, Nutella. Ayun. Ay, hala. Ang pilit. Ang pilit. Pero siya lang start there, ma'am. Itong 28 sa August. It was 28. Okay, so i-try na to karon ng ilang ice cream. Pagdutan ko ito na, nakabisi kayo. So first, i-try na to. Ang unicorn ice cream. So colorful kayo siya. Yes. Kunya na lang kabili pa Lami. Yeah. Masama daw ang taste ni unicorn. More on mint din na peppermint na flavor. It's really unicorn. Ang color pa lang yun na as. Colorful ka. Lami siya. Unique ang taste. Next. Matcha. Hindi kayo pa matcha, but let's try. Matcha. Sige lang, magtawag Okay lang, so. Hindi man po pa. Kani, kay lamig daw ni cappuccino. Yes, my favorite. Hi, ma'am. James, ma'am. This is Lee, Hello po, ma'am. Mine, April, SP, and Charlene. This is Ma'am Henny. Hello, ma'am. Ma'am Henny. Hello. So, siya ang owner sa Tisoy. Hello, guys. So, I'm with Ma'am Henny. Hello, ma'am. May nga po. Wala na nga busog na may. So, ma'am, unsay edge Tisoy. Kaya daghan naman din kaayo mga milk tea na gawas diri sa atong syudad karon. So, nganong i-try nila ang imong milk tea. Ang among edge, ma'am, is ang lasa Yes. ang creamy niya, tapos ang distinct siguro sa uban niya is sa tago. Yes. So, say atong mga bestsellers mo. Ang bestseller siya ma'am is ang pinakauna na muna na release is our classic. Dami bitaw siya mga classic. So, kung nag-tiramisu eh. Muna ako na-try. Tapos then nag-release ni Black Mamba, which is the darker version. Mm-mm. Darker. Tapos sa pag-yun mo akong Titanic. Ay, one year na siya. Murag wala pa makita, or naman siguro. Dara mo.
homemade? Yes, ma'am. Wow, lagi siya in fairness. Sa Comenius, try ninyo ang the creamiest and the yummiest milk tea diri sa Tagum. Tea soy milk tea namin diri sa El Terpin, Neil Space Rentals. Unahan lang siya sa Mia Hotel. Okay. And then for deliveries, for now na Free deliveries. Free delivery pa may minimum of 3 orders. So, free delivery pag 3 orders ang ilahang kuha. Bisag asa sa tago, ma'am? Dili lang po siya layo. Layo. So, na additional charge kung nasa layo. So, ayun. So, good news na sa mga milk tea lovers. On a regular basis, ma'am, open mo Monday to Saturday. Monday to Saturday, 10 a.m. to 8 p.m. So, ayun. So, i-visit sila guys. Try ninyo ang ilahang milk tea. Ayun. Thank you, ma'am. Thank you so much. Okay, so, niapas pa si Sir Ken. Si I Love Tagum City. Hello, sir. Yes. The journey of a Pinoy traveler with ako best friend. Red Trouble. Yes. Gusto na kami. May pa-take out pa. Diba? So, sila na lang. Ma'am Henny, thank you so much. Thank you, ma'am. Ayun. So, ulit na mi. Tara, let's. Ayun. So, human na mi. And naunta mi third na bisitahan but sadly na-cancel. Oh. Pero fortunately, first man ako karon. Nihabol yun si I Love Tagum City. Kay mahapit ta, kay Yes. makashare ta sa ilahang brand awareness. O, diba? So, ayun, duha lang yun ang ato ang nasuruyan karon. So, I guess maulang to for this video. Appeal sis? So, maulang to for this video guys. Dagang salamat kayo sa pagtanaw. Magkita-kita ta sunod. And have a great day everyone. Bye! Like and subscribe! Yes!